Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Gisaulog ron sa simbahan ang piyesta sa Mahal nga Birhen Maria sa iyang putli nga kasing-kasing. Putli nga kasing-kasing sa Mahal nga Birhen Maria. Sa ato pa ang iyang kasing-kasing walay mansa, immaculate, no? The Immaculate Heart of the Blessed Virgin Mary. Usa kini ka modelo kanato nga dinhi diay sa kalibutan, pwede ra gyud nga ang atong kasing-kasing malimpyo, mahawa sa sala. Uban sa Mahal nga Birhen, padayon tang magampo. Una sa atong mga pamisa dinhi nga gidawat, iampo sad nato nga atong mga benefactors o mga donors na nagpadayon karon sa paghatag suporta sa ato dinhing mga proyekto ug atong iampo labaw sa tanan nga mahunong na gid ning pandemic sa tibuok kalibutan, labi na gid dinhi sa atong nasod. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mahimong bantugan ang ilang kaliwatan sa tibuok kalibutan. Ug ang tanan nga makita kanila, muila nga sila katawhan nga gipanalanginan sa Ginoo. Magmalipayon ako pag-ayo tungod sa nahimo sa Ginoo. Ang kalag ko magmaya tungod sa akong Dios. Kay gibistihan niya ako og bisti sa kaluwasan, gikupuan niya ako sa kupo sa pagkamatarong. Ingon sa pamanhunon nga nagkwintas og mga bulak, ug sama sa pangasawunon nga nagdayan-dayan sa iyang kaugalingon ug mga alahas. Kay ingon nga ang yuta mo paturok, ug ingon nga ang tanaman mo paturok sa gipugas diha niini, paturokon usab sa Ginoong Dios ang katarong ug pagdaig sa atubangan sa kanasuran. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Awiton ko ang imong kaluwasan. Awiton ko ang imong kaluwasan. Ang akong baba mapunuon ta sa imong kadayganan, sa imong himaya adlaw-adlaw. Ayaw ako isalikway sa akong katigulangon, diha nga magpagawala ang akong kusog. Ayaw ako biyain. Awiton ko ang imong kaluwasan. Apan maglaom ako kanunay o magdaig ako kanimo hangtod sa kahangturan. Ang akong baba magpahayag sa imong katarong, adlaw-adlaw sa imong kaluwasan. Awiton ko ang imong kaluwasan. Hisgutan ko ang gamhanang mga buhat sa Ginoo. O Dios, magsaysay ako sa imong linaing katarong. O Dios, gitudluan mo ako sukad sa akong kabatanon, ug hangtod aron gisangyaw ko ang imong katingalahang mga buhat. Awiton ko ang imong kaluwasan. Busa pasalamatan ko ikaw sa huni diha sa lera, tungod sa imong kamatinumanon, O Dios ko,
Awitan ko ang imong kadayganan uban sa alpa o balaan sa Israel. Awiton ko ang Awiton imong ko ang imong kaluwasan. kaluwasan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Matag tuig moadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ikanapulog duha na katuig ni Jesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin na mauli sila, apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban si Jesus sa panon, ug sa nakalakat na silag usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi, busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw, hikaplagan nila siya didto sa templo. Naglingkod uban sa mga magtutudlo, namati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang ginikanan sa pagkakita nila kaniya ug miingon ang iyang inahan kaniya. Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan na balaka pag-ayo nga nangita kanimo. Mitubag siya. Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglang anhi gayud ako sa balay sa akong amahan? Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kidaadman ug gikahimutan siya sa Dios ug sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Kining pagkalimpyo sa kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria, dili ni siya automatic, dili ni siya magic nga gihimo sa Ginoo. Partnership ni siya ni Maria ug sa Ginoo sa Holy Trinity. Mao na nga dili ta makaingon nga si Maria gud puno mangudtos grasya, mao na nga limpyo kay siya, wa gid siya kasa kay giprotektahan man siya sa Ginoo. Yes, gihimo na sa Ginoo diha niya. Pero kung wa sad mo cooperate si Maria, dili sad siya mohimo sa iyang role, wa gyud mahimo. Mao na nga matod pa ni San Luis Maria de Montfort mantingali to, kanang very Marian priest nga santo. Niingon siya, ang gihatag sa Ginoo nato 99% na grasya. Pero nagkinahanglan siya sa 1% aron makumpleto ug magmalampuson ang maong grasya. Kaya di man makumpleto ang grasya kung dili 100%. Ang gihatag sa Ginoo nato 99%. Pero ang gikinahanglan niya ang 1%. Nya unsa man ang 1%? Ibaw mo unsa man? Man mo kibaw di. Ang atong pag-uyon, our will, mao na nga di gyud manghilabot ang Ginoo sa atong kabubuton. Ato ginang kabubuton kung muuyon tas iyang grasya o dili. Pero 99% gikan sa Ginoo, 1% ray ato.
Mabitan ng uban maingon, di jud ko kapasinsya aning akong anak pader kay portigyong si awa maupos jud akong pasinsya. Na kung saon pagkaupos ana imong pasinsya, ngagikan mo nas Ginoo, mahurot din ng Ginoo di ay. Nya 99% ko diyang gihatag. Usalay kuwang diha ang imong pag-uyon. Mao na siya. Nya kamo, kumusta man ang inyong partnerships Ginoo? Hilig man yun mong negosyo, no? Kaya murag ni aman yun din mga negosyante man mo. Kung maghimo mong negosyo, unsa may sharing sa capital, kinahanglan, angay-angay yun. Pareharon anang IBA-CBN o gisigihag hisgot o gitino na pila may share sa foreigner, pila may share sa Pinoy. Niya kay naaman kuno sa atong konstitusyon, kinahanglan yung 100% Pinoy, no, ang ownership. Kanang mo put up na siya ownership. Unya kung 99% ang gi-put up sa usa ka tawo, nya imo 1% ra. Unsa man na? Unsa man ka, ikaw nga nagtag-iya ng 1%, angayan kang magdumala sa kompanya o kiring nagdas 99%. Ang gadagis 99, ikaw sulugoon ra siguro ka, janitor ra ka, pero ang Ginoo lahi gyud. Nihatag siya 99% nga capitalization, pero ang sharing 100% ihatag niya nato ang ginansya. Ang ginansya bari niya ihatag nato. Iya nihatag siya kapital, pero ang 90 ang ginansya na ana anha ihatag sa gada sa 1%. Ngano man kuan naman magkinahanglan ang Ginoo kay kuan naman siya, perfect naman siya. Karon balik ta. Mao ni timan iha ang 100% sa ginansya ihatag sa Ginoo nato nga 1% ray atong contribution. Mao na pananglitan si Maria dinhi sa atong ebanghelyo. Gitistingan ang iyang kaugalingon isip ginikanan. Wa mananghid si Jesus nga magpabilin didto sa Jerusalem. Wa mananghid. Tulo ka adlaw silang nangita. Wa may cellphone sa una, di man ka text-text. Sa dihang nakita na, kung kamo ginikanan, tulo ka adlaw mo nangita sa yung anak dawa gyud mananghid. 12 anyos ang edad. Unsa man? Unsa inyong bation samtang nangita mo? Malipayon? Nya ini kakita ninyo sa inyong anak. Unsa man? Kalipay ang imong bation? Sus, minaw ko ang yaw-yaw ni Nanay Janing, abot siguro ngadto sa kuan kurban. Sudang ka wa mananghid tulo ka adlaw, wa sila katrabaho tulo ka adlaw. Unya tuwa galingkod-lingkod ras templo. Mura lagwa. Unsa imong bation ginikanan, gawas sa imong kabalaka, kasuko, kay ubos, wa kay batasang anaka ka. Unya ra ba, pag istorya na nila, 14 taong pugong-pugong ni Maria, nindot kanya pagka-istorya, dong, nganong gibuhat maninimo namo. Wa ba ka masayod nga ako ang imong papa, na balaka kaayo nga nangita nimo. Nindot kay pagka-istorya, di ba? Wagi kasuko, tanawang tubag ni Hesus, nganong nangita pa man mo nako, wa day mo mahibaw, nga anhi madyod ko sa templo. Mura pa sila gilecture. Di ikaw, ginikanan, tubagon kagingon anak, nga mura na hinong kag-lecturean sa imong anak. Tulo ka adlaw ni mong pangita, dito ra des computeran. Nya pagingon nimo dong, nganong ni amang ka dinhi mag-standby nga nabalaka na makay ko nangita nimo. Nya motubag na imong anak, wa di ka kahibaw ma, nga anhi madyod ko sa computeran. Nganong nangita pa man mo nako? Ngayon sa imo itubag sa imong anak. 12 anyos. Ingno kita kanimo tubag usab kumutong ko ng baba nimo buanga kap ako pighago-hago nimo nya ana den ta mo nay normal na nato pero tanawa unsay gibuhat ni Maria wa kasabot sa tinubagan ni Hesus matud pas atong Bible wa kasabot ba pasabot nga wa sila kakuha nganong giingon mo kuan ni pagtubag atubangan pagisdaghang tao nga unta angayan ta sing uy ma pa sorry kayo ha wa ko kapananghid ninyo sorry gyud kayo ana unta to
Oh, mura man og lecture. Wa kasabot. Pero unsa may gibuhat ni Maria og si Jose, nihilom. Wa na sila motubag ni Hesus. Nihilom sila kay wa sila kasabot. O gitipigan ni Maria sud sa iyang kasing-kasing. Kana misteryoso kay nas tanan. Guys, why ko no ninyo mga ginikanan, inigsultis inyong anak, ay nagyud mog tubag-tubag. Limpyo kay mong kasing-kasing. Muna ang ginikanan nga buutan, di gina magsupak-supak sa anak. Zaman, o yun mo. Kay kamura bang mga ginikanan, kasagaran makapaimpirno ninyo inyong anak. Mao ginay makapaimpirno, kay sige mamugyaw-yaw. Si Maria lahi, dili siya magtubag-tubag sa iyang anak. Wag yun, limpyo kay iyang kasing-kasing. Atis tingin lang lagi na nyo, karon nigoleo, ay yung magtubag-tubag sa iyong anak. Basta musulti na gina inyong anak, hilom yun. Mao na'y tinuod nga balaan nga ginikanan. Nakaroon unsa man ning gitipigan ni Maria sud siyang kasing-kasing. Ang sud sa kasing-kasing ni Maria mao ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo naghatag nato sa tanan nga mga gasa. Mao butang puno sa grasya. Tanang mga gasa kanang gitawag fruits and gifts of the Holy Spirit. Ka-memorize pa mo ana? Gifts and fruits of the Holy Spirit. O apil diha ang tanan. Patience, naa diha ang wisdom, naa diha ang love, naa diha ang generosity, naa diha ang endurance, naa diha ang prudence, naa diha ang sa pana nga kuan magnanimity, ana ba? Pulos-pulos mga gasa nga dias kasing-kasing ni Maria kay puno siya sa Espiritu Santo. Iyang gisud ang iyang bati nga emosyon didto siyang kasing-kasing ug iyang gipapatay sa virtues. Mura bag kanang COVID ba? Unsa may makapatay sa COVID? Matod pa nila limonsito ra kuno, testing ug di ba ka mamatay? Limonsito ug kanang tuob, ipapatay kuno ang virus pinaagi ana. Limonsito, tuob ug kanang tubig init, posible. Basta nangita tag unsay mo patay, pero ayaw patya ang virus diri las gawas ug makasuod siya sa kasing-kasing didto siya patya. Og ang gipapatay ni Mother Mary didto sud siyang kasing-kasing mao ang grasya sa Ginoo. Kita lahi man pasudlo nato ang bati nga hunahuna sa atong kasing-kasing ug ipapatay nato ang atong mga virtues. Mao na nga inig hambi nimo dirig mga kasakit, magsigi dayon kag kusmod, namatay na ang imong love, namatay na ang imong patience, namatay na ang imong kindness, namatay na ang imong understanding. Di ba? Tutok mo muna ako. Unsa man na, dali ra ba na silang patyon? Dili. Gamhanan kay ng virtues. They are the powers of God. Mga gahom nas Ginoo nga gihatagan hinato by virtue of baptism na liwat sa ni Maria puno sa grasya. Ang kuwang lang nato di ta ka maong mogamit sa mga grasyang niya nato. Kanus aman mulihok ang grasya kun atubangon siya og sala. Atubangon gani siyang sala, mulihok din ang grasya. Inigamit imos grasya, patay ang sala. Pero ana pare, atubangon kog siksi kayo. Unsa man grasya ha akong gamiton? Ako mo sad mga laki, tubangon mog siksi kayo nang short nga mubo kay niya magnaygisi-gisi. Ana. Unsa may gamito nato nga gahom? Gamit na yung taog purity. Ana, wa din ay gahom ang purity diay. Na, oy. Mo na inigamit nimo purity, unsa may pure nga pagtan-aw sa tao? Image and likeness of God. Ana. So ang atong batio na, ingon ana, musod na sa atong kasing-kasing, mamatay na dito, kasagaran, pras na ko agad kasagaran, kana mga babaeng magsulo ug ingon ana, at the start mura kog ma-impress, pero ug ako na siyang pasudlon nga ris akong kasing-kasing ug mamalandong nako sa virtue of purity,
virtue of virginity, virtue of kaning kano ba immaculateness. Maluoy ko magtan-aw sa maong babay. Maluoy ko ba? Kaluoy niya. Iya lang giyama-yama ang grasas Ginoo niya sa beauty. Iya lang gi pasagaran ang gasas Ginoo niya. Muna kung doon ako higayon, muaksyon ko og tambag. Dahil siksira man kay ka, pwede og ilis-ilisa na nimog jotay imong sulob. Nga ingnom sa kusay, ibog lang ka. Ako, bitaw, tinuod bitaw, ibog taw ko. Mo bitang ako kapasulobon, kaya na-disturbo na ko nimo. Diabta ko kailang babae, gwapa gid siya. Ndot kay siya kutis, iya yung shortan og mayo. Nako nganong ka na manggi imong isulob nga madisturbo mamig maayo mga laki. Ingani siya, asit gunin ako, father, asit gunin ako. Na di kay asit, imo ding di nimo i-display. Nako mo lagi, asit nimo, liability nako. Oh na siya. So, bugnuan na siya, pinaagig purity. Lord, I know I can be pure in the midst of this lustful situation. In the midst of this porn, di ba tayo sa katong nag-open ko sa akong cellphone niya, mutanaw-tanaw, di ako ginagmay na mga kuan-kuan ka na bang mga ambot lang ka Bradley Tom tanaw na. Basta ni tanaw ko atong niya lain man ang internet kay kun mutanaw na kasigihan makaghatag sus dahil kausa nga nag-ayo-ayo ko atong kani matin itong atong IT akong gipatabang nganong di naman ni maka-search ang kaning Google is ay na disable man ni imong Chrome pa diri yang iyang gi-enable ang kanang Chrome dito nya pag tanaw-tanaw nako na man ito'y gabutang 1 sa ato pa na message di akong gi-open unsa may sud aning Chrome di ay na open man ni sinamay message usa pag open ako sus kadto mga nagbilangkad Jesus pati na kong ratulap text day go sa man ni Chero sa ni pag sa tanaw lang na nato og ba pa din ako napatay og tanaw hastan ginakong pangita na off gito nako sunod adlaw ngita sa ko say magbugno tayo, bugno yun. Kanang, grabe yun, binugno ay. Nya, magsige naman tong flash atong unahuna. Di ba? Magsige na to eh. Magsige na tong balik-balik. Ambot niya akong sa Christian Brad Boy. Di ba niya magbalik-balik sa unahuna. Pero, kanang balik-balik ko eh. Asige sa tagbugno, sad. Gamit og purity. Ug mauna siya ang gigamit ni Mama Mary ibutan sa kasing-kasing niya ang imong kasing-kasing kay puno mas Espiritu Santo ipabugno na dito di gyud mapildi ang virtues if you will kung i-exercise lang nato ang 1% now we will the virtue to operate. Lord, I want the power of purity to operate in my mind and in my heart. Nya kung gilibak na kas imong silingan, Lord, I want to let the power of patience and sacrifice para mahigugma ko aning tawhana. Give me the gift or the grace of patience. Akong i-let go ang power. Akong ikabliton ang trigger sa virtue of patience. Nya kung naa sa gani imong nangutang wa mo bayad nimo, Lord, akong i-let go ang trigger sa generosity din ako maningil. Di ba? Nyarong nangabit imong bana, i-let go na ko, Lord, ang akong trigger sa zaman love to lay down my life for my beloved. Di ba? May uyon-uyon diya. Sige. Manindog na ta. Mga igsoon, mudangop kita sa kainit sa inahanong gugma sa kasing-kasing ni Maria o madasigon kitang mudangop sa atong mga panginahanglan uban kaniya. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan, nga mahimo siyang dalangpanan alang sa tanang mga makasasala, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kalibutan, nga ang mga nasud mangita na sa dalan sa kalinaw ug kaangayan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga makasasala,
nga ang inahanong pag-amuman ni Maria sa iyang mga anak, makakabig kanila balik sa Ginoo. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanatong tanan nga nagkatigom karon dinhi, nga makakat-on kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios uban kang Maria. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga pinaagi sa pangaliya sa bulahan nga Birhen Maria, makadangat sila ngadto sa langitong puloy-anan uban kaniya. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga ang amo mga pangamuyo o gitugot kanamo ang among gipangaliyang anha kanimo dihas pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay ikasako kanimo tungod sa imong kayo. Kiluwas mo ako, gikan sa sala, ug kanunay imong gipakita sa kaayong away suko. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magadaig kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Birhen. Maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat. Pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga way kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubo sa tanang katawhan nga mao si Jesucristong among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasahilo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug kadtong na nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagkaig mo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua ug luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Imo man ang kingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sa kalibutan, patagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako, nga matuod ka nga naa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanong paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa nga akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. magampo kita. Ginoo human makaambit sa kaluwasan nga dayon nangayo nga maglipay kami kanunay sa kapuno sa imong grasya ug nga mahiagom kami sa imong kanunayng panabang tungod sa paghandom namo sa inahan sa imong anak. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Dios sa among amahan, isangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usap ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita ug kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog Maliho. Mga igsoon usas mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato karon mao ang Immaculate Heart or kalimpyo sa kasing-kasing. Ma-maintain lang ni nato kung ato yung gamiton kanunay ang mga gasa bunga sa Espiritu Santo nga gihatag sa Ginoo nato.
Timan nato 99% sa Ginoo, 1% ang ato desisyon sa paggamit. So magampo pud ta nga nauntay mogamit sa ilang virtue of generosity para mutampo sila sa atong pagbayad aning ato mga bayronon sa atong proyekto dinhi sa simbahan alang sa kahimayaan sa Ginoo o sa paghatag o pagpalig-on sa atong pagtuo isip mga parokyano. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang santos nga misa uban sa mahal nga birhen ato ning palambuon pinaagis pagpaambit sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.